Yuhu! Anya day ta? Nasara-sara ay nagagama. Paborito mo sa ti salamagi ah. Aywan Oo. Nagimas talsam na ita. Oh, ang utuman. Apo, nagimas. Bo. Kaya ba? At dapat sili na. Kahit ko Ngem no mangan ta. Kailangan na dati ko na. Premium na. Ay ke, di mga baki sa ti dakorta na. Uy, kasi ay. Pow! Makatubog tingiwat kaon. Oh, paborito mo. Dapat sili-sili na. Wow. O, sige nga Rod. Ay, una yun. Iimas na ito yun. Salamagi. Nga pagkawang agas. Tirurusukin. Oh! Yang iimasan. Personada mo lang nang. Kanin ta amin deta. Uy, di makakuha mga bak. Ada ite 500 na. Ada pa giveaway ng 100. Po. Nagadun Kastoy ti ubrahan tayo. Gudwain tayo datoy. No, sino ito mo unang mga makakuha, makaibos. Kaya mo ba kadwag? Guston. Oh, Anyam. anyar ti kanyam dita. Dadar ti pinggan no dadar ti ba. Bagoong na deta. Ko, kasla dita ti kayaw. Oh, na to, itata tiketon. Orugitan. Hoy. Dat pay tutok tintingiwat yu dira. Sige mo na. Uy. Po. Po, gure ka. Mabalin yung mga igaman ngamin kay. Ha? Uy, gana. Laki la sosyal nga kutsa-kutsara ngamin. Po. Kanyon sa mo kaya? May isa pa lang ngayon ah. Asam. Mabak kayo sa mo it. Nasa po ta. Oh, iti pamayan tayo. Gitan tayo. Di wala ibusan. Oh, di pagkaram. Hay. Asam. Oh, yak pa na rugrugan unay ato kanyak. Oh, mabak kayo sa atin. Oh, pagkiram niya. Asam magalod. Yang iimas tayo yun. Oh. Paborito ko lang una ito kastol. Hangko kayon sa? Kunyam na tatakortamon. Basta inibusan na to. Yang iimas na. Ano kasi yan? Hangkorot kayan. Video yun ang mangman. Apa? Nabayag. Ninebus man? Kunak man ayan no nalaing nga man dirasa. Awanin. Hangko kayan. Kortam lata daytan. Hangko kayan. Oh. Awan. Made talaga. Nakapay kay kayamangan sayang ah. Wala yun Yung nagkakwarta kayo ah. Kurang. To, nay, napagod na bago. Oh. Naabakak.